Atong ipa sulay nila kaon guys, kung sa ilang ika-istorya. Lang ha. Try. Ikaw ma, sulay eh. Sige, bidyo. Lami lagi. Kamuting kahoy man eh. Dili. Kanse. Usapa jud eh namnama. Kamuti. Dili ka mo, dili. Ha? Yakon. Hoy, tabang pa tong kuan, singkamas. Lasa niya. Kamote. Tamer Kamuti. lagi. Pili ko kay wakong ngipon. Pili ko kay wala kong ngipon. Dilawi pang. Hoy. Ngari ko. Dilawi. Ginom ko niyo na. Bala ka oy. Tubigon siya. Tubigon siya guys, tubigon. Palitan mo guys, palitan mo karon makatilaw pud mo apel. Sulian na to ni siya kaon guys, kanang itusob na to sa suka, nga nay asin dara oh. Aslo mga suka day nay asin. Ano po siya guys? Lami siya. Mas bet na ko nga naisukaw gasin. Kalami siya tamis aslom ang suka nga parat nga. Tapos kani siya tamis. Lami siya promise. Try gan mo pait ani guys. Basig na idaghan sa inyong ani sa inyong mga fruit stand. Promise, what you eat just guys, lamig yun siya, promise. Pasnab siya sa halang suka. Tapos tag asin, kanang aslom pud nga suka guys. Aslom man eh. Mo ko kapayas. Kung i-try pagkaon nila.